Adlaw karon nga Domingo, Domingo sa Pentecostes o ang pagkunsad sa Espiritu Santo diha sa mga apostoles o sa mahal nga Birhen Maria. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit ug sa kalit may dahunog gikan sa langit. Sama sa kusog nga huros sa hangin ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nanugdon diya sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misulti sa nagkalaing pinulungan, sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem may mga Hudiyo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagkalaing nasod sa kalibutan. Sa pagkanungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila ug labihan nilang katingala kay ang tagsa-tagsa ka magtutuo nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong niingon sila, dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan? Dinhi kanato may mga taga Parsya, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Punto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug sa mga dapit sa Libya dool sa Cyrene. Ang uban kanato taga Roma nga mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo nga nakabig sa tinuhan sa mga Hudiyo ug may pipila pa kanato nga taga Krita ug Arabia. Apan bisan pa niini kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan may tungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kinutlo sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa kinahanglan hibaluan ninyo nga ang tawo nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo. Gawas kon manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkanalaing mga hiyas nga espirituhanon, apan maorang espirituha ang nagatag niini. May nagkanalaing paagi sa pag-alagad, apan maorang Ginooha ang gialagaran. May nagkanalaing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa gihatagan og pipila kailanan sa presensya sa Espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. Sa samang pagkaagi kitang tanan, mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, gibunyagan diya sa usa ka lawas pinaagi sa mao gihapong Espiritu ug gipainom kitang tanan sa usa ka Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkagabi na niadtong Domingoha, nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya, mitunga si Hesus sa taliwala nila ug niingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Hesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo.
gisulti niya kini ug unya gihoypan niya sila o giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.